Tungod kay doon na mga migulang nga pagpang-agni sa paggamit og ivermectin isip tambal sa COVID-19, gipaklaro sa Food and Drug Administration kun FDA nga wala pay rehistradong tambal sa mong sakit. Anang report ni R. Jill Relator. Nakapaskil gawas sa usa ka establishmento sa Tagum City kining tarpaulin nga giingong COVID-19 free na ug nagpasalamat pa sa ivermectin. Sumala sa DOH-11 sa pakig-alayon sa Tagum CHO, gipatawag na nila ang management sa buong establishmento. We've provided them with yung mga ni-release po na advisories ng FDA and also yung mga clinical trials showing that ivermectin has no significant po na mga no enough evidence po to support its claim against COVID-19. I'm looking at Section 6 under penalties of the Bayanihan Act. On item C, it's an offense if you engage po in product deceptions. Gipaklaro sa Food and Drug Administration kon FDA nga ang ivermectin usa ka anti-parasitic drug. Doon na narehistro nga ivermectin products alang sa human o veterinary use apan dili kuno kini tambal sa COVID-19. Ginamonitor sab karon sa FDA ang mga nagabaligya niini online. We do not have yet an approved product that is for COVID-19 to treat COVID-19. Sa mga pagtuon dinhi sa Pilipinas, wala kuno nakatabang sa pagpaubos sa risk of mortality ang paggamit og ivermectin sa mga mild hangtod severe cases sa COVID-19 patients. Busa matud sa DOH, dili irekomenda ang ivermectin isip tambal sa pasyenteng dunay COVID-19. Sa karon, wala pa'y narehistrong tambal alang sa COVID-19. Apan doon na mga ospital sa kauluhan nga nahatagan og compassionate special permit alang sa paggamit ng ivermectin sa mga COVID-19 patients isip investigational drug. Ako si R. Jill Relator para sa One Mindanao.